For today's video mga katiil, maayong gabi kanatong tanan mga katiil, mga onta niyo mga katiil kaganiha ang ganihang sudan namo sa paniud to ginataang gabi karon ginisa na pong gabi lamni man kayo ang kinisang gabi. Oh, manan na may ampo mga katiil. So mga onta niyo mga katiil. Namit kayo mga katiil. Namit kayo ba? Namit gid. Ini mga anton niyo mga krill.